Maayong adlaw mga kapatid, liway abas ni para sa News 5 Bisaya. Hapit na ang gitakdang deadline ni Vice President Sara Duterte sa pagsumite og tubag sa mga impeachment complaint nga gisangat batok kaniya. Apan hangtod karon, wala pagihapoy na ipasang pleading ang kampo ni VP Sara. Sumala sa House Committee on Justice hangtod Lunes, Marso 16 lamang ang gitakdang deadline aron makapagsumite og tubag ang Vice Presidente. Apan hangtod karon, wala pagihapoy na ipasang pleading ang kampo ni VP Sara. Kung dili siya makapagsumite og tubag sulod sa gitakdang panahon, ipasabot sa komite nga gisurrender niya ang iyang katungod sa pagtubag sa mga aligasyon sa impeachment complaints. Samtang niini, nakapili na kuno si VP Sara og mga abogado nga muhawid sa iyang depensa sa impeachment case. Bisan pa niini, gikwestiyon sa pipila ka kongresista ang duha sa mga abogado tungod sa posibleng conflict of interest. Partikular nga gitumong sila Attorney Reynold Monsayak ug Attorney Michael Poa nga kaniadto nagsilbing spokesperson sa Vice Presidente ngadto sa Office of the Vice President ug sa Department of Education. Sumala sa pipila ka mambabatas, dili kuno mahimong motindog isip abogado sa Vice Presidente ang duha tungod kay posible silang mahimong testigo sa pagdinig sa impeachment. Kini sila mga tong update magpadayon sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa mga balita ug update. Amping tatanan.